Ang amenorrhea usa ka medical nga kondisyon nga mahimong mahitabo sa panahon sa tabunok nga kinabuhi sa usa ka babayi og naglakip sa pagkawala sa regla sulod sa mubo o taas nga panahon. Unsa ang mahimo nga remedyo alang sa amenorrhea? Ang pagtambal sa pasyente nga walay siklo sa pagregla nagdepende sa piho nga hinungdan sa amenorrhea. Adunay lain-lain nga mga anomalya sa congenital nga mahimong hinungdan sa amenorrhea. Sa niini nga mga kaso, alang sa panig-ingnan, kini mao ang posible nga sa pagpadayon sa operasyon, pinaagi sa pagpalapad sa usa ka posible nga mubo nga kinatawo o pinaagi sa pagputol sa imperforate hymen. Kung ang amenorrhea gitino sa mga kakulangan sa hormone sama sa kakulangan sa estrogen, posible nga mahatagan ang estrogen o maghimo sa kaigong programa sa nutrisyon kung kini nga kondisyon gipahinabo sa kakulangan sa pagkaon. Kung ang amenorrhea tungod sa polycystic ovary syndrome, ang gynecologist lagmit magpadayon sa pagreseta sa oral contraceptive therapy nga adunay kalabutan sa metformin. Sa kaso nga ang pagkawala sa regla gikan sa grabing emosyonal nga kahimtang o anxiety disorder, ang cognitive behavioral therapy nga nalangkit sa antidepressant nga mga tambal sagad girekomendar. Sa katapusan, hinumduman namo nga ang mga pasyente nga adunay amenorrhea adunay mas taas nga risko sa mga bali sa bukog. Mao nga girekomendar nga likayan ang bisan unsang komplikasyon niini nga matang pinaagi sa pagkuha sa calcium o vitamina D. Sa among website www.med4.care makit-an nimo ang daghang uban pang sulod ug mga panabot. Umari o bisitaha kami. Magkita ta sa Med4Care.